Maligo mo dili. Hambuan. Larang buat. Sarap-sarap. Sarap-sarap nga buat. Mata na dala. Ay, ganda. Ito ginamos. Ano ko? Wala na nabutang yung lukos. Wala mo kaon mo kana. Ha? Kaon mo kana. Nay, mo ano silang di ba po kong isda? Hawa biton. Bato pa ka? Ana da bitaw tas pangutang bitaw. Damay na utang lang dito. Okay, pay. Yeah, wala ya ko yabi. Maligo mo dito, nakaligo na, pwede pong Charge maligo mo na. ang power bank eh. Ngaon ta. Gamay ra na charge. Ay mampuno. Ako sa man, berbang ka. Gamay. Dada kay kuan diya. Minggo ugma uti kuryente. O ka trabaho ma. Ay magpa sideline diha. Sideline ta eh. Ay bugas. Bugas na to saka semana ra na. Ato mga nakabadi. Ambot oy ug nay manawag to. Una higit gali nga mga bro. Yang tawag mo bali. Mana ko? Ito ka na ba naman ako? Dong. Mataaw. Hoy, badiday. Inday. Inday. Hinaw ni mama, maligo ka di. Ano man mga una ta? Mga una ta? Bukaw na ka? Bukaw na ka? Bakit siya kaon? Ma, kaon ka. Dito pa yung kaon ka. Ano na ba itong mga? Wala na aper ay. Bang ba? Minsan ako kung si Dodong namang kuno. Ako kuno, namang bilhin ko nung naon. Nagko may abaga. Kaya ko ng anak na si Gwen kay hindi utaw. Isa manambok ka na nila, nasiyo kaya sila mata. Yung magkaon, yung magkapura. Nya. Kato ko nung nangyayipilan sila ba? Sa pagdali na kala si Timidya na. Naundang lagi ko na yung anak. Ikaw ako nung pinakahungit. Do kahungit. Ingon ko may yung papa nga. Siguro ko nung pagkaon ng snack. Ako na lang isa may yung snack. Sa kong kapajibar. Kapajibar dodong. Pilay snack na niya. Pila may snack na nimo niya? Pagtulong man tagduha. Labing gamay duha. Kung lagi kwarta si mama, usa ra bitaw gipada. Nagpalit ang si gatas. Kung wala siya gatas, amo nang do kaya kapajibar. Kapajibar. Wala kay nagpabiyak man. Halaga na tigbagag na si ato taglahog doon. Ala sila doon. At least nagpabiyak igid siya. Ano, wala na balik sa Namangod na siya pa lang sa edong. Ikaw, biduwa na ka. Nantag madawat yung nila sa opera pa, oy. Ako lang ang yun. Nalaman yung magbuwang dirigis nila ko na karama ko sa anak ko. Kung mo sa nidong ko nga tumubuntag sa'yo, ako din siyang hangiyon na ma'am. Inibituan anin niya mabutago na ang tawag niya ma'am. Kaya para mausahan niya siya nakukuha. Si Inday, hangiyon man ako din sa barangay ko, butago lang siya. Kasi yung man ako nag-ingay. Inan man ako na dito sa barangay nga. Ako lang giningusahan ko kuha ko. Kung sa asbang ako na ipes-pilahon, sa puli mo dawat ang barangay, sa asbang siya. Niya,
Alas 10 tama ng klase dito sa Asbang niya. Ang klase sa mga grade 1, yung butagon, 1. Ay, 11:30. 11:30 ang grade 1. Aday be, ano na papa day, baho na. 1. Ato naman ko, tabaho na ko. Na siya, alas 10 sa dili sa barangay. Ya, si Dudong alas 11:30. Mausa na ko sa kuha. Baho na papa. Duwa ba? Oy, di na magkuha ni. Na may cellphone niyo dia sa ah. Be, yes papa be. Wala nga man. Wala man ta cellphone lain. Ha? Robot? Tama ni ta. Robot ito lang kita. Da. YouTube po siya. Bati ito. Pati yung usa. Oo, na, kita ka rin, na. Hilak ka, na. Wala ka diha, na. Baba, wala. Yan pala ina. Oo, nag-uuni, oy. Oo, tama. Ato na ko, mo bahaw na ko.